igsoon no yan na karon kita nga pagahisgutan nato mga igsoon bahin aning sa 7 seal no. Ang 7 seal nga gisgutan sa Bible mga igsoon katong gipadayag sa atong Ginoong Hesus kay John the Beloved nga naa sa Revelation mga igsoon. Ang pito ka silyo nga gisgutan diri mga igsoon mao ni siya ang pito kahugna sa mga panahon nga mahitabo no. Sulod aning pito ka silyo mura ni sila mga igsoon kanang letters ba nga didto na nakapaluob ang tanang mahitabo okay sa umalabot na panahon no. Sumotong gipadayag ni Jesus Christ kay John the Beloved kay actually mga igsoon kanang 7 seal nagsugod na siya mga igsoon sa panahon pa ni Jesus Christ no. Pero gipadayag na ni Jesus Christ kay John